Kahit paminsan-minsan nalulungkot ka rin ba? Na kagaya ko, bakit na ba nagkalayo tayo sa isa't isa? Nag-away sa isang bagay na walang halaga. Sasama gyapon nga kabuntagon guys ni ako sa may baybay ni sugat gyapon ko sa mga mananagat guys. Gila na to kanta-kanta ning ato ang paglakaw-lakad sa babayon guys. Pagkakaroon na ana dire ka mong labasiro o ang akong binaji guys na na sa baybayon. Nag-una ni siya na ako guys. Huwag to ni siyang bana. Mo dyan yung kasagaran buhaton guys sa mabuntag. Mag-atamang sa mga mananagat. At nga ng ilang pagdunggo guys kay aron sa ingon mamonitor na to ang ilahang isda. Gaubog gihapon ko ani guys sama sa gihapon gaubog lawon pa ang suba. Sige na laman kay basta kay makatabok jud ko ning dapita. Nanag amahag anak. Di pa man di na si igsuon pa man di ay. Wa pa ang pon olo. Olohid. Marami ng dami ng sisidlan walang laman. Kaalan naman dala. Bito ganina ang gihatod. Si Kuan. Alex di sa kabuk pagin jag suha raw na ma. Nanagat gabi nas wa ka baligya lagi na zero. Makasuwa gud hinoon. Ay agiro duha ka buok oh. Ni uli na. Asa na? A few moments later. Mana kitong bulinang gipaong Alvin ana ra. Kilo nung kuan gabi yahay. Yahay mo kay na kilo. Na. Por lagi barat ko pagam. Kato bulinaw to Ben? 4 daan. Bisa man. 4 to. Bisa man baligyan mo. 140 ka ari. Mo ka manok gilaw gihatod ba? Duha ra makabukang manong. Gihatod ito wa. Duha ka buok. Yes. Wow kuno kay duha ra. Inaana sa mukaw. Wow kuno mukaw. Ano man? Sabot. Iso na maskahan. Iso dari ah. Ang kaho no. Ha? Kami nang kon may ugasir kuno na imong nasluto mo na. Lami na i-convert so wajid. Unsay hugasan? Tuha. Perituhon. Lami bito ni kon. Kon saan ni ano? Sarot. Ala. Na lucu ba na? Ba? Na kon ba? Wadiron. Sila ni bala ni matug ko. Wa koy tug. Alas 11 ko to nang alas 12 ko to. Gona ko nga to. Tinga ko na minaw na unam. Ay mo ni di aksod lagapat. Gedad song.
Paggawa no, naman ka itong nabuhod. Yung naman. Sayuha ko ng mga managatay, nigikan. Sa pizza mo. Abi, pag di mo na-book niya doon, mo nagpalit-lit ko. Bago paabot mo. Tatlo mo, napakanit ko. Anjo yawa di magakong kahatag ng wawa ano. Hapit na magpo. Lapay. Asa isda ka din Wow, ganun tinabuan. Tagan samok tinabuan, wow. Ataga. Nay sa mga amigo. baligar pa nila. Lapon pas kapuit kinadaghanan, daghan nagisan ni ingarak. Mangilaw mo ni ore. Igisambahin. Daghan pa man ako may namunggo. Palit patata ko palit na dito level. Alak 150 naman ako. Ito may. Ada dalam mana dito kino. A few moments later. Paday si Alex manubid. Wa, dili na bata basta-basta manubid, maniid na. Nagdagan sa kuha sa sinya. Kasi Naawa. Naawa. anak dahil sa anak ka rin. Oh. Usay mo dunggo ari dire di masabot. Di masabot si Bert. Hmm. Manuwas ra ko kay di jud sa maikag panagko kay masiro taning panagko day. Managko jud ko dana ko'y pundo-pundo. Way ayo? Pag ka na. Tuwas. Tuwas sisis. 1-3-4. Yara. Ha? Oo, no city. Ah. Kaliwa pag tanaw. Ano city le. Mm. Eh, Mm. Manong init patog na papuran? Bo, karon raman ni. Awan na ay taon na Disyembre ng tanan. Pebrero to now. O karon mga wahi lagi na kay Disyembre. Ha? Kuan na rin? Ha? Wa na yun nilaod, no, Bert? Ha? Alex. Na wa ibaligi kang alit isda. Kay Isuwa ara. Isuwa ang kang alit.
Oh, Board, ay. ha? Board. Bird. Bird? Board. Lapay. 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 Tama din na. Sama din na. Ay na lang, nakasakay na kong bangka. Sa panaman Uy. ay, revista. Mulaod na si Alex day. Ano? Mulaod. Tawag sa'yo na. Tawag sa'yo na.